Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome back sa atong Palamay Drama. Karon mag-upload ta mga listeners. Watak upload katong miaging adlaw mga listeners kay Holy Week to. Mag-resume ta sa atong pag-upload sa atong drama. Ug karon mag-upload ta sa atong Palamay Drama Compilation Part 61. Sa dili pa nato sugdan atong drama mga listeners. Gandaghan man nag-comment no. Basa ta sa atong comment section. Si Lina Buna. Nindota dramaha, makalingaw kaayo. Kaihi man tag kinatawa. Silent listener from Ormoc Liti. Kulbaa po ni si Lina Buna no. Kaihi man. Sa kinatawa daw. Maayong pagpaminaw ni mo diya. Lina Buna. Kang Oscar Abayadog. Salamat jud kayo idol nga di nakamuwa og kalit. God bless idol. Salamat kanimo Oscar Abayadog no. Salamat kayo. Kang Lee Queens, makalingaw kayo. Pa-shout out from Abu Dhabi. Salamat kanimo Lee Queens no. Bag-o na to siyang komentor. Taga Abu Dhabi. Shout out nimo dia kabayan no. Amping dia kanunay. Kambuyit Lidra, salamat idol na anapod among paminawon nga makalingaw kayo. Salamat kayo Buyit Lidra, pirmi kang kapaminaw sa atong drama. Kung kang Rumi Boy, nindota dramadol, uy, lingaw kayo. Salamat po kanimo Rumi Boy no, pirmi po kagasunod sa atong mga drama. Daghan-daghan dyan ni atong nag-comment karon no. Salamat kayo sa inyo mga komentor. Si Lisa Aduan, salamat kayo idol sa makalingaw nimong mga drama watching from Kuwait. God bless you idol. Kasalamat kanimo Lisa Aduan. Itong kabayan amping-amping dia sa Kuwait, Ma'am Lisa. Amping-amping dia ha. Amping-amping. Salamat kayo sa imong pirming pagsunod sa atong drama. Ug kang Hilin Basil. Idol, makautot man tag kinatawa ani nga drama. Aligri man kayo dol. Joker jud kayo. Shout out from Masbati. Salamat kanimo Hilin Basil. Grabe po na makautot no. Lingaw po kayo ni si Hilin Basil no. Paminaw sa atong drama. Si Oscar Abayadog ya po no. Salamat kini si Oscar Abayadog. Solid listeners ni siya nato. Na nana po siya gi-comment dito. Pasalamat ay ko sa akong asawa idol. Nga gipalitan jud ko og wifi para lang sa imong drama idol. Ug shout out ay idol si Naida Abayadog idol nga akong pinakamahal nga asawa. Salamat kayo idol. Shout out nimo Ma'am Sinaida no? Salamat kayo sa imo ha, sa imong pagpaminaw no. Pro Oscar, dapat jud nga mahalo na to atong asawa no. Kay mao jud na atong naghatag sa atong kusog. Shout out nimo sa imong asawa diha, Oscar Abayadog. Salamat kayo. Ug gipalitan jud kag wifi para maka paminaw jud ka sa atong mga drama nga mga aligri kay no. Kini atong drama panglingaw-lingaw rin ni siya no. Aligri ni siya. Joker no, mga joker. Daghan-daghan dun yung comment diri. Pa yung comment diri oh. Sorry idol, daghan akong comment kay nalipong na ko sa tuba. Idol nga medyo nigara sad kay sige ubasa sa imong comment no. Salamat kayo Oscar, okay ran Oscar. Nindot kay ng tuba sa imong kuan diya no. Lami kay ng tuba nga maminaw din sa atong drama no. Lami kay na tuba. Labi ng tuba gikan sa probinsya. Lami kay na no. O usbo na ko Oscar Abayadog. Salamat kayo sa imong pirming pagsunod sa atong drama. O labi na sa imong asawa dia na si Sinaida. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Shout out mo sa imong asawa dia. Ako po day shout out si kuano bago lang nag-comment si Janice Amora no. Ngayong comment nga makalingaw. Salamat kanimo Janice Amora sa imong pagpaminaw, pagsunod sa atong drama. Udi na to dugayon, ato nang sugdan atong Palamay Drama Compilation Part 61. Mario, ginaingon, nakasa man tuod ko sa akong asawa pa. Sulagma lang ang tanan. Og ako ning gibasulan kay di man ako tinuyuan ang tanan. Morning nitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Wala ko day. Ay, sige dong. Amping sa imong pag-drive sa motor, ha? Oo. Kahumot adoy. Usap pa bi.
Ako tukar mo na akong gana dahi. Ya, Barog man saman. junior. Sige no. Kung di pa ka late, anak sa takadali na. Murag mada pa man ni day. Sige, sige. Motor man ko. Sige. Di man sa traffic. Sige. Sige tana. Kwarto ta na kay tuskig na kay. Sige, sige, tana. Trabaho para baka. Tana tayo. Saan na to? Di ko matagbaw ni mo eh. Lollipop mo na to eh. Dong marag, 69 ta. Dali tayo. 69. Pagkahin naman niyo eh. Ay, inay-inay. Unsa? Ay, lagi. Sus, unsa-unsa. Yung bro ka kay bawal na kung gusto sini mo. Ikaw ba na to ba? Bida eh. Di pa lang kuminyo eh. Ako ginansang panguyaban ba? Lara, Buton ba ka ng bayhana? Niya, guwapa pa sa... Lagi! Sa minyo naman ko. Aba yung muhapmon ko nun siya. Muhapmon kay pista ko sila ha. Pista mo sila. Yung pantuodan nila. Ha? Nag-open na to. Ato ta? O sige, ako lang tiksa na akong asawa nga basin magabian ko. Okay naman ang akong asawa na. Kay ganina buntag. Mawa. Buro sa deg ako. Manad eh. Tsako ganina taon. Sas, kausara eh. Nigtuslob siret. Basta waro ha? O, sige, sige. Okay. Inigapon ha? Okay na? Ubay-ubay sa nagbisita sa Mercedes. Nya, dagan pagigikay. Doon na pa'y litson. Lagi. Doon ang pwede sa mga amigo. Dili, amigo niya. Dito to sa trabaho yung mga isuod sa katulok buhok. Nya, papasad. Polos pa sa dagminyo ang mga isuon. Doon na sa isa restaurant niya mga gilikanan po. Tampo-tampo lang siguro sila sikay. Marta kayo? Abi. Ay. Merci ay. Merci ay. Ikit kayo. Padung din eh. Ay, Lami merci oh. Wow. Nipis kayo sini na lakra man tanan. klaruhas panty pre oh. Iya na tanan eh. Ito rubok na panty oh. Sundutan atas Kita na, bay. Ano ko pa pag-ibabra. Wa mo Guyag. bubos bubs ah. Kay buo ka na siyang lakra ng iyatanan bay. Bugduha ah. Ikapa ako ba yun? Ikapa. Ay. Gaya kayo. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Mga tao din. Bugar ba? Madlok ang kita sa mga tao. Kaya ahal kang bayot. Bayot na. Anan sa inanay. Ang ganda. Igipaibog ka ni ba? Paibog ka nila. Naman mo dumayo. Andoy. Okay na mo? Okay rami. Okay ra. Pisay mo sininay sulo eh. Ay, nipis. Nipis Lakra kayo. kayo mangit na po. Ay, lakra. Oral ko ya gimong duha kay yutot. Sana. Klaro kayo yutot eh. Bitaw, klaro kayo nga. Virgin pa kayo? Oh, walang virgin pagit kaining ako dumayo. Nagpaabot ni nga imong hilata. Say. Sige ha. Magkuha pa kong inyong mainom. Hapit na mahurot ang 5 ka botilya, oh. Inom mo maayo. Kadali, magkuha pa kong laing ino na ninyo. Sige. Namiyaw sa imong kuhay. Sinod ba? Nami ano? Duta ta daw Mercio. May gyud pasiritan o gatas nga inot kay. Subida. Dungog ka to, ha? Dungog ka to istoryahan niya? Asa man to? Ipadungog-dungog ka. Ha? Paabot ko rin siya gilabta di po. Busay ko ba, esta, maro ka do. Kay bawo ko di mo taon Mario, maro ka. Ay palabya pa na kon. Puga ka nas Mercy. Ha? Ato, yung tambag na ko do nga. Migo man ta. Ha? Maayo ba'y Mario? Bayan doy. Bida bay, kunwa pa lang ko'y asawa eh. Na! Nga na pang di, no? Wala. Sao, may asawa naman ko. Hindi ko gana makasako sa asawa, bay. Yata lang tayo sa na ko. Ha? Gusto ka diya. Ikaw ba? May dahil. Dunggo ka. Ano na yung asawa? Ha? Di na yung gahay yung imo hubuan kitubangan sa babae? Ha? Bay, Saban? Ha? Ibawa ko may asawa ka. Apan, migo man ta. Kadiyat ha? so,
Di may panyo na ko. Saan panyo ni mo? Itrapo ni si Mercy. Ah. May lalis si motor ba, ha? Sa? Oo nga, Mercy, ha? Buga! Tao na, Be Mario! Buga! Uy, ipit yung kuba. Ay, Mercy. Bay, hambog na mo ko, bay. Ilo, anak. Ha? Ilo, anak. Ha? Gubo na makiyak. Ha? Hambog. Idang kawakal. Ha? Ilo, anak. Loy, ato lang siyang papahuwayon sa akong kwarto. Unya na lang ako siya papaulion kung mahuwasan na siya. Sayo pa man sa drone, makatug pa siya og 2 ka oras. Maulian rin na siya. Nya. Ato lang siyang pahigdaon din sa inyo. Anil na sa higda, ha? Mingaw ng inyo. Ano, bisita? Hasta mo higsoon, hubog po kayo, sa? Bugay. Sige na, may kay tuwa pa sila si mama o papa nga naghatod sa ilang mga bisita. Dali, agakon ta siya pa dong sa akong kwarto. Eh, Tana da yun doy. andali na. O pa rin buli si Mario sa inyo? O palagi pa, uy. Akong tawagan niyang cellphone, di man mo ring. Off man iyang phone. Masa mo na yung panangin? Anang paghapon, nag-text siya nga mutambong og birthday siyang kauban sa trabaho. Yeah. Moto nga akong gireplyan nga okay. Pero gabi ay naman lang, uy. Asa pa man di ay? Abi na kog ni as inyo. Uy, Hala, uy. Da, uy, asa man itawhan na? Pag-upara ba kong liko pa? Nya, asa na di ay ni siya, uy. kabala ka, mauli na to eh. Pabutan na ito sa inyo eh. Sige na, uli lang dito kay mauli na lang ito. Okay, medyo labad ang ura. Uy, yun na. Asang, kinsa maning kwarta ang huwag higdaan? Wala! Uy, nagburlis ko. Wala mong gugoy sa putbisan kamay. Asa man akong, May kinagmata ka na, Dong Mario. uy, Mercy, ikaw, ay, Mercy. sus. Ay nilang nagtabuni, uy. Agbayra kong nakagunit, ana, Ha? Ako'y naghubo sa tanan ni mong sapot. Wala, pasakay sa putbisan kamay. Mercy, dami agad mo maglawas, good. Nidutan ni mo boob sa'yo. Ana, uy. Kabog ba ka ng imo, ha? Barog man na, uy. Uy, Kagahi, ana. Di ko minsan mo sinatangi Sadyang makakapighan Mercy. Namumukat ka ligaya Ay, dako-dako din mo. Kay Mario. Mercy. Huwagan mo ang aking May netabo ginamong Mercy. Apan, wa ko magigrelasyon niya. Ninyo man ko. Di ko gusto nga maguba ang akong pamilya. Kay mahal na kong akong asawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ingon, mahal ko ikaw. Apan kay, wa ka na may gusto na ko, wa ko'y mahimo. Kalimtan ko na lang ikaw. Maning netabo sa akong kinabuhi nga, di na ko mahimo mahikalimtan. Salamat day, Asli ha, kay gisugot na ko nimo. Naglagot ko sa kong uyab. Maong gisugot ta ka. Oh, mayo kay naglagot ka. Mo nang gisugot ko nimo. Salamat gid nga nagbuwag mo eh. Ug ako imong gipuli day. Ha? Hulo man may magbuwag, uy. Ha? Naglagot ramang ko niya. Kay may lain sa siyang uyab. Oh. Mga testingan sa nako sugot ka. Kung makauyon ko nimo, aw, ikaw na lang akong tunayon. Mao ba? Paninguaon ako day. Nga makat-on ka sa pagigugman ako. Ug buhaton ako kutob sa kumahimo day. Nga malimtan nimo ang una nimong uyab. Yamatra, gisugot ka na ni Ashley. Oo, lagi pa. Gisugot yung niya gabi. Kay naglagot ba siya sa iyang uyab pa. Kay may laem sa kununing uyab. Ay, ang pagutan na.
Kung makalabaw ka ba sa uyab aning Asli? Basin, dako pa nang iya kaysa imo. Kini nung ako apa, di kay ni dako oy. Igo-igo ra gani pero di man pasakitay ang paggilukay man na, palami ay man na. Ug siguro ko nga gilukan gid sa ining ako. Sumani mo balhibo. Giluk. Aka, siguro ka nga gilukan sa nimo? Sa imo ha? Grabe sa kay di sa gilukan ha. Gilok gay ng kigwa. Kini pa kang ako Si kigwa. Kigwa gud. Ikaw ay mo ni pagaingon do. Nga ato lang atangan ang sunod nga may tabo. Motel kining gihunungan sa gisakyan tang taxi. Oo. Check-in ta diha aron magtagay sa kalipay. Kana. Munay gusto ko sa kalalaki. Gimingaw na sa may. Okay. Taxi driver, diara mong plate yo. Ata na, dili na, di Asli. Sige ta na, Mario. Lag kay guni. Bakit ko nakainig ba ay? Kalami. Ang pasa. Mauran eh. Padakabang. Ay, sige. Padak na, ay. Kagamay, ani. Muraraman ni kwarta. Kapilit. Kwarta nga ako dahil. Malang kwarta ning imo ba? Lami gunitan. Kay dali rang mauha. Sir! Kuan dahil. Kan ako dahil. Tilay na lang. Ay nalag ikuan sa gamay naman ka na. Sige na. Isang apel pa na akong imong itlog. Ay, di pa maulam nga akong apapangig inungad sa imo adi. Ako sad. Bisag gamay ang imo pero giganahan raman sa kugsing along ay balahi ba gamay ra sad. Sige man kung kakuag dako. Okay ra ko ay lipay raman pud ko. Nalipay sa deka. Sige magpakasal unya ta ha. Magpakasal na ta. Ha? Magpakasal ta. Ay, oo niya na lang ng kasal. Uy, ako pa nang hunaon kung angay ba kung magpakasal mo. Day Asli. Uy. Sana mo na ka nang giingon ko nimo. Nga ba si dili siya makontento si mo ha? Dako man sa dang bay. Mo na. Mailan man ako. Kay pag ungad pa lang ako sa iya ha. Gangangan ng daan ng iya. Magtakog. Gangisi na daan. Gana Kambuang. Sama na iyang gangisi man na daan. Oo lagi. Baya unya. Unsa may una-una mo? Mangita ka na lang uglain. Kanang dili magnisi. Bisan dako ng iya ha pa. Pero love kay na ko siya. Busa maning kamot yun ko. Nga may gugma siya na ko. Mario! Mao na pa. Love kay na ko siya pa. Mahal ko kay si Asli. Love gidi ay nimo siya bisig dako ra iya ha. Oo ba? Bisa ako pa ikaw no. Ay, si Gina ang imong panguyabon. Panguyab siya. Kay klaro nga bless Gina. Kalimtang sa Asli oy. O si Gina ang panguyab eh. Ambot ba boy? Si Asli ang gina kong gigugmay. Si Gina gamay na iya. Bahala na siya. Basta si Asli may akong gimahal. Ugma, mag-istorya mi og tarong. Pilion ko siya kung papilion ako siya. Kung kinsa gyud namong duha sa iyang uyab ang iyang tunayon. Mamisita ko niya ugma. Bayo! Mayang gabi! Desli! Niyala ko day! Si Mario nga imong uyab, guwapo! Day! Mingaw mo da. Bayo! Ayo! Oy, Bay Mario! Kinsa ma... Uy! Bay boy, ikaw na! Porbida. Bay! Nanguna ni Uya Bay, misita ni Asli, porbida. Ha? O diligin may tabo nga, tubangon ka na ba yoy? Kay, kita man ako ganyan, naggakos, naghawak, ting gawas pas dila.
Porti lang ni sinupsupay sa dila bay. Di may gate padaan. Kung mao, wag hindi siya gusto na way. Kung mao na bay, kalimtan na lang ako siya. Manguyab na lang ko glayo Mas na. mayo pa, Gina lang panguyab biyo. Kagusto kay na nimo. Lamiya pra ba ng Gina bay? Nya klaro kayo nga pikuta pagbaba na bay, porbida. Salamat day Gina nga imo din kong gisugot. Kana tungod kay nakagusto man ko nimo. Og ako Mario ang tinuod. Ako gyud tinuod kay nagmahal nimo. Busa ari na lang nako Ari itingob nako ang imong pagmahal ug ang imong panahon. Salamat day. Okay kan karon, kalimtan ko na si Ashley. Kalimtan ko na siya, day Gina. Okay. Ayan, tas Motel? Manutag motel? O day, huwag ay ko balibari ha. Mahal man ka ako nimo. Ha? Oo, mahal ta ka. Busa, musugot ka bisan unsay gusto mong buhaton ako. Okay. Taxi driver, iunang media tungod sa kanang motel. Ko sa imo. Lami, anak Mario. Uy. Kalami ka day. Urgent yun nga nakuha na ako si Gina. Kung nagdugo gamay ang iya ha, sa diyang nakuha na ako siya. Putli pa man kay si Gina. Kung siya nagyod ang akong gipakaslan. O gikalimtan ko ng babae nga una kong gimahal o gigugma. Gikalimtan ko siya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Louie ginaingon, gibuhat ang cellphone para sa communication. Dili kay lain-lain kag karelasyon. Uning nahitabo sa akong kinabuhi nga, dili na ako mahimong mahikalimtan. Ay, ani odto na ko gutom na da. Unya na ko mamasada og balik total, mingaw mo rong mga oras ha. Manaog na akong taxi nga akong gidriban. Boseng, napailarang dia. Doon na pa, busing. Linggo sa dia. Mais kanon ako, Boseng. Okay, busing. Hindi pa kayo daghan ang nangaon. O pumilas dosis sa udtugod. Agkarong taon, magkanam ni kadaghang ngaon din eh. Busugan ako eh. Boseng, pilay ako, Boseng. Oy, Peloy! Pwede na nga, magkuitasan ako. Kaya nag-picture to naman ka, ha? Kung sa ibuhaton, kuma naman kong kaon bay Dani. Syuha. Okay, gutom naman good. Kabalita ka ba, Tomas? Tomas, kinsang Tomas? Tomas ba? Si Tomas, wala ba na? Tulis bi? Hulo, gitulis? Ano yan? Hanya ta pa yung istorya. Kaon sa ko diri, ha? Kaon sa ko. Sige bay Dani. O nang dili ko ganahan nga mamasahero kagabi inda ko. Nya, alas 6 buntag ka na mauli. Mugarahi. Louie, pastilan. Saon nga, nugnan manggugo sa kita pa. Dako magugong mag 24 oras ko. Unya, kuya uban po nang imong kinabuhi. Asuma, pila na ka taxi driver ang itulis. Mailag tulison lang. Patyon pa man yun. Di malas lang to sila kay gipatay man. Og swerte ang itulis nga wa patya. Oo, mo gina pa. Kung ako sa itulison, ihatag din ako ang akong kita eh. Hindi ko magdugay-dugay kay mao manay kasagarang may tabo nga maglagot ang tulisan og patyon na lang hinuon. Kana hinuon. Okay ra. Ay, kadiyot sa ba. Sige. Pasahero ning nanawag. Hello? Di ako sa may uptown? I-text lang imong location, miss, kay moana ako karon dayon. Padir, bianta sa kaha kay kuhaon akong pasahero nga nanawag. Sige, pag-amping, Louie. Miss, sa pikas tagi ha kay traffic ron dito paingon sa imong bahay. Ikay mahitaw. Sige. Kagwapas ako pa sa iro. Ganahan sadtang mag-drive, ani. Uy! 24 oras na ito. 24 oras ka? Oo, bay. Takpan ko na. Ikaw,
O masugot sa awa na ko eh. Adlaw tulisor ko. Mao ba? Kofi ka? Oh, dila ko. Uy, uy, sila? Noon sa Ano sila? si Bay Sitoy yung ayeng ay. Nagharong sila do. Apo sila. Ano sumbagay? Naunsan man nagsumbagay man ng duha. Ana ng sukbagay. Pusil rin so. Sagda na sila. Pahungaw na sila. La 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 la. Ni pasahero ni para. Okay nindot. Ay, may adlaw. Asa tamis? Louie? Ha? Ikaw, Louie? Uy, Kagwapo na gud nimo. hala. Ursula? Kusa? Bida. Gida ni mo sursula sa inyong bayay? Ha, kuyawan sa tani. May bayay. Saon ni uban man. Joke naman tatong ako ah. Ijo tong bayay? Ha? Nagsawa nga eh. Basta driver, sa lover mo ginani ba? Bay, Ijo tong baboy. abi ni mo ba no? Sultian talaga. Nganong nisugot to si Ursula. Ano man. Nagkauyab niya na sa school, bay. Ha? Oo. Pero, diyang ni-graduate nami, awa nami magkita. Nisambot mo siya kagwapa, bay. Nga nagkita mi ron. Nilami lagi. Unsa ka masi mo cellphone, Louie? May text ko ni mo nga naglubat na ko. Dili madawat ng imong katarungan. May lain ka unsa no? Sulti. Sa what taon? Uy, Ursula, na unsa kapuya ba yan ni mo? Tapoy na ko ron. Tagipulan naman ka nako. Ambi mo cellphone, be. Ambi na yun. Kaya siya mong kinabuhing ulit tao, enter man yun ka. Butan mo na sa Ursula pa? Ambot nga nung karon nga kami na, silusa naman kayo noon. Ay, mulayas mo kuno to siya. Pugi, ami. Am-aman ko taon. Bahala siya sa iyang kinabuhi ay. Bahala, biyaan ko niya. Asa ta, Miss Irish? Sa impyerno. Ha? Uy, ato kita dito, kainit na. Oh, dad ako sa langit. Aka na, okay na ka? Ha? Dad ako bisag asang langitan, Louie. Sige na. Nindot din eh. Pila na kapasahirang imong gidada niya. Grabiha sa danagon. Ikaw patawan ay, Miss Irish. Mayig yung mamakak ang mga lakis, ha? Awa mo sa nitinood Irish, makaksad da. Kuan ba, nakalitan lang ko nga, ni ata din ni Ron nga, kitarang duha. Naglagot ko sa akong afam. Oh, mo ba? Wala ko pa dad eh. Doon na siya lain. Naku. Mga magpahungaw ko sa akong kalakot. Uy, kanindot ko ni mong mapahungaw, maghubo man katanan. Yan na tanan. Miss, sino mo Julie? Sapay mo kihuman. Ay, agay. Upo na. Ay, listen. Ay, kadiyot na unahan ko na. Kagulo ko. Miss Iris. Hindi ba na? Maghubo sa ko. Kababay na unang magsalan. I'm going down. Ako mo na kanya. Ay. Hindi ko na tatlo. Ha? Uy, dali agod. Bago pa ganit na nag-ana. Ang afam na ako mo ay amahan ini. Mau Maong aborido ang akong o. Kiwa na siya magpadahan ako og kwarta. Unsay akong buhaton kung mga anak ko. Pida. Wala'y problema. Ako lang mga mahan, ana, Miss Iris. Puntag ay. Magandam na ko. Mamasahiro na ko. Uy. La. Iris? Iris! Ano mo sa kong tupad sa Iris? Akong cellphone. Hello? Iris? Sorry, Louie. Nanawag na ko ganyan kadlaw ng akong afam. Hindi siya sa Pilipinas karon og. Abin akong kita na, Iris. Dili man di ay. Ha? Biyaan sa kag e-bike. Sungkoy, e-bike lalay mo. Dabi tabay. Akay ay. Ginagog kami na ni Iris bay. Ay, wag gini forever bay. Estila na yung mga bata pa rin mo. Kita pa laing mga babae. Labaw pa lang Ursula o ni Irish. Tagam na ko bay ay.
Oh. Oh, pag ano, babae sa nawag na po din mo. Ha? Ha? Babae na po na. Pwede. Hello? Asa kang dapita, miss? Sige. Sige, miss. Sa gawas na lang pagbuhat na ako. Bye. Sure ka? Ha? So, miss. Sure ka gwapa to? Ha? Hindi, guwapa. Ayo tong nanawagoy. Tupoy ni mo. May padong, ha? Kaya sa inyo yung magbutlo-butlo nito! Duha pa lang gani ka babae nga akong gikarelasyon. Pero mitagam na ko dayon. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Wendell ginaingon. Dili nindot ang mamahimong resulta kung biyaan ka lang permig babae. Morning na hitabo sa akong kinabuhi nga. Dili na ko mahimong may kalimtan. Wendell, anak. Ako atong usa ka sakong bugas to as tindahan ni Jose. Ako na itong nabayran. Oh, miss? Kitsa man ka? Anong ni akamasamo? Maayong gabi, Inoy. Ako si Charis, ang girlfriend ni Wendell. Oh, unsa? Ay, pa, niya na ka? Stoy. Amin ko pa. Siyempre, ikaw ba? Nung nagdamang ka, uyab din sa ato ha, Wendell. Unsay pasabot anang usa ka dakong bag nga na iyang gida. Kuan pa? Ha? Ani na mo, ti puno-puyo na to si Charis pa. Unsa? May umagad ka na di ay Pre Carlos. Ay, nakalitan ko Marie. Loren? Kana kay nakiglive nagbabais Wendell. Sunod mahitabo Pre Carlos, may apo ka na unya. Pasilan, Marie Loren. Unsa minta ibuhi ni Wendell nga nagsidig raman ng taon na nako, wa man ay trabaho. Panahon na pre nga mangita siya trabaho. Lain po kayo mag-inusara ka lang nga mukayod. Angay lang nga tabangan ka ni Wendell. Promise. Mangita na kong trabaho lang. Tumanag yun ang gisulti, Wendell, ha? Kay kung dili, willing kong mubiyat inis inyo. Mauwaw og maikog ko sa imong amahan nga mo'y nagbuhi na tunduha, uy. Lagi lang. Promise na ako na. Mao ka mo, Tram? Kamao, miss. May noon. Dayna, ikaw si? Wendell? Hey! Sir, sweet. Kamao ko ni siya mo-jam, sweet. Wah. Nasakit mong ko ang atong drummer. Timing kay may apply siya. Ano man, ato siyang dawaton, track? Ang ginaw. Thank you! Thank you. Wow, galing ha? Pare, galing. Dred, thank you, Dred, ha? Kung dili pa mo tungang among drummer, ikaw lang gihapon among kuhaon, ha? Kada gabi man may motukar din, he. Nakauyon min mo. Uy, salamat kayo. Thank you kay Miss Dana. Thank you kayo. Dana, actually. Dana. Excuse me. Del, bida. Buenas, Dina. Hindi na magsilbi ng imura. Ha? She's my girlfriend, ha? Sorry, Dred, sorry. So, ay. Buang nga. Pangilo, Brad. Sorry, Brad. Nakalitan ako, Brad. Usaon nga, nalipay ko kayo. Di na ka na mo dawato niya, ha? Sorry kay Brad, ha? Sorry. Usaon, nalipay kay ko, Brad, nga inyo gyapon kong kuhaon as drummer gyapon sa inyong banda. Salamat kay Brad. Sorry, gina. Og nganong ni kakos masag kuno kas inyong lead singer nga babae? Tungo to sa akong kalipay, love. Nagsilos ka? Of course not. Uy! Unsam to? Of course not kuno, pero may walk out. Naunsam ni... Charis, love! Unsay na itabo mo? Mablos di ay ko. Naunsam ka eh. Huwag ka malipay. Nalipay man. Nadawat na unta ko sa agency nga akong gi-applyan para Japan.
Nasudlan naman noong ko. Usa? Ni-apply ka para Japan? Nga nung magkamusulti na ko, anak Charis? Di pa ta kasado, Wendell. Mangita sa kung akong panginabuhian, oy. Kay simba ko kung makakita kaglain, alkansi kay kuno. Human ako ipanganakin niya akong gimapdos. Dayunon ko akong pag-abroad sa Japan. Kita ni sunod nga mag-perform. O pa man maabot si Chad. Uy, Ay, hindi siya, Miss Dina. okay lang. Migakos ka na ako. Oh, sorry kay Miss Dina, ha? Nagilak man ang bata. Ay, Mas Charis. Kinuo ko. Siya rin usang nag-niasbay. Ang akong apo. Luis kong apo. Oh, muni papel na. Ako basa. Wendell, sorry. Nakadecide na ko. Kabilin na ako nimo ang atong anak. Mularga ko sa Manila o sa sunod si Mama para Japan ako. Kinuo ko. Ingon lang niin kasayon ang pagpili ni Charis ang anak. Ha? Responsableng pagkainan. Responsable siyang pagkainahan. Hubog ka na, Wen. Tala, magkawas na ta din sa bar na itong iimunan. Tida. Inay lang, Wen. Di mo kong kadina. Gusto ko niyo, Tida. Pasikan lang ko lami, ha? Hugmali na. Lami, gihapon ka. Bisan, ugma o sunod pang adlaw. Lami ka. Wendell. Dina. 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 Sakit to, ha? Sakit daw. Ay, kasakit nga ni Ubar kaglalaki sa motel. Patiyot ka lang. Patiyot ka lang. Patiyot ka lang. Patiyot ka lang! Bandit, dapat! Uy, Dina! Uy, Dina! Utro ka? Utro ka. Buwan na ka! Ini sarit! Bangkay! Bangkay na duha! Bangkay na! Pa, gidalan ako din si Dina pa. Aron safety ni siya pa. Wala. Ang inyong pag-perform sa banda, saan naman lang? Gipablatter na nako si Chad. Og nagpinirmahay na duha nga dili na siya makapaghinabot nako. Namo ni Wendell. Mami! Mami! Wendell! Sinainit kayo! Dala na to siya sa ospital! Ambisin, Debbie. Kaya kung dadun sa sakyanan, ang damang yung mga sinina. Pagdali! Tulo, nga nung sister man ako sinday nga, di man si Tita Dina nga kong mama. Sister ni mo si Inday. Kay si Papa Wendell ni mo, mo man po ang iyang papa. Lain-lain lang mo ginahan. Ah, okay. Karon to mo gawa sa ospital si Inday, lolo, no? Karon. Lablaba ang imong sister, ha? Bisag lain-lain mo ginahan, managsuon mo mong duha. Dili na ko. Kung sa'yo mong ipasabot, Dina. Makikbuwag na ko ni mo, Wendell. Si Chad hapon ang akong gikugma. Dina! Mama Charis! Sorry ha. Wa ko mo ani aron sa mukon mo. Niduaw lang ko sa among anak ni Wendell. Okay lang. Way problema. Wendell, ato na mi. Dali na, baby girl. Kadiyot, unsay niya? I love you, Inday! Kigbuwag na siya na ako. Kay si Dred ang iyang kalibin kaniadto. Man ko iyang gimahal. Ha? Unya, okay lang ka nga iadun ang inyong anak? Mao na iyang desisyon nga dili niya ibilin ang among anak diri nako. Wa ko'y swerte. Wa man ta ko nagbinuang.
Ganong gibiyaan ko ninyo. Nga naman, Charis. Wa ko'y swerte. Biyaan ko permi sa mga babae. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Sidro, minyo na ko, gidara na. Apan, kung makakita ta og nindot pa sa itong asawa, unya murag mada kung atong diskartiyan, makasa gyud ta. Mao ning hitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimo nga mahikalintan. Oh, unsa to? Unsa day sima? Muan ni sa ato ang imong pag-umangkon nga buwag sa iyang bana? O, Dog Sidro, human siya gibiyaan sa iyang bana o kabit. Anisa ko no siya istar sa atong dapit. Basin anis siya makakita og laing laki nga iyang ikapuyo. Uy, sa migihinungdan nga gibuwagan sa siyang kabit. Gipili na niya iyang kabit, mao nga gibiyaan sa siyang bana. Unya karon, gibuwagan sa hinuon sa siyang kabit. Ay, abot adang bayhana, uy. Kung wa pa lang unta to siya mga bit, dili gid unta to mubiya niyang iyang bana. Mao gyud. Saba. Ay, di ko gusto nga anina siya sa ato magpabadlong ha. Sima. Basin og si kinsa na lang unyang iyang uyabon din eh. Basin manguyab nga din og ninyo. Og mapatya na sa asawa sa laki nga iyang uyabon. Ay, sagdi lang. Inig adhi niya sunod adlaw atong pakikistoryahan. Di lang nako balibaran nga mo anhi nga mo istar dinhi kay ako ra ba ng pagpumangkon. Unsa? Oo na, pre. Biyodo naman ko. Kung mabot na gani ng giingon ni mo nga, pag umangkon siya mo asawa, ako ginapungayaban. Ikaw good, pre. Ang pangutan na lang diha, kung musugot ba ka na nimo nga idaran naman ka. Kining ako inoon, pre. Hinambog na sa iya. Hindi ba nambog, eh? Di man sa tanagi kayo nga magtiko ko ning ako. Doon ay gayon nga mangisog po ni oy. Wow nga. All by myself lang ko. Wow makinamot na lang ko. Ay. Kaya wa man ko'y asawa. Pait kayo eh. Mau ba? Ako sad pa maghinambog sad ta. Noon, bisan may edad na ko, pre. Kada adlaw ning mugahi ning akuha, oy. Mo bitaw nga love kay ko ni Sima. Kay kada adlaw man ako siya mabirahan. Pisidro. Uy. Oh, ingon ka, di Sima nga karong adlaw mo anhi ang imong pag-umangkon. May kabiin naman lang lagi, wa man lagi siya maabot. Basig ugma nagtingali tumuan he. Layo ba yatong ilang probinsya. Basig na alanganin og larga. Mao ba? Basin sa tuod. Nga dumang ka, oy. Nagpangiyod man ka. Tukar ang gana rin. Maay kay nakatuod ang atong apo atong gibantayan. Tanas kwarto na. Lipkid kay ko di mo dong. Isang idaran na kano pero may pamangtuskig ng imo ha. Secret. Ano din na kwarto na taday na. May na kayong ikuantay. Sige, tana-tana dong tada. Hala, ang ako rong pag-umangkon ang niya. Ha? Dahil ni, ikaw di ay na, day. Ay, dong, diha ka una ha. Ako unang antuon sa gawas ang akong pag-umangkon. Diha una ka, dong. Pakbiya ining pag-umangkon na nga ni abot na no. Lami na kay Oy! Ahay! Uy. Mauba di ay daylan ni. Dugay ka nga nakasakay og bus, day. Mao lagi tiya. Pero gawat na lang gid ko nga makasakay ko. Wa na lang ko mobalik sa agi, uy. Asa na imong bana? Nalimot man ko sa naos imuhang bana, uy. Kausara mo sab ko makakita niya, good. Katong nakaato ka sa amo ba pag fiesta sa amo sa probinsya? Tuwa sa sud ay tana dayon sa sud ay dali. Karon nga ni anak ko din hitiya. Anhi ko din himangitag laki. Balag idaran, uy. Basta mustuskig pa ng iya ha. Okay ra ko anak. Lade.
Oy, lani, bago ka pa din ha. Busa ayaw o na paghunahunag laki. Naunsa ka ba ya? Natanahin noon sa sud. Sige tiya, uy mo dayon yun din noon ko kay kaliguon na kay ko hamos kay akong pamatis kong lawas. Sige, dali sa sud. Tana dayon. Ni akaraman da din sa suot sa atong kwarto, oy. Tana sa gawas dong. Tali na, aron imong maila-ila og tarong ang akong pag-umangkon kay wara bagid mo magkita og magkaila-ila anak niya. Hindi ko interesado anang pag-umangko nimo. Ikaw dali. Agay do, agay imo magkong ikalitan ka kuskoy na unsa ka ba? Dali, dali. Eh. Dali. Please ka na rin nahigda na dali kay lamig na kayo dahil gandi ako nagpaabot nimo. Nakakatanawa o gahi kayo. Manghigda tas ka rin dahil. Kalame. Nakagawa sa gitaw ng akong gana dahil. Naluya ko human ni mo og gamit ako dugoy kay dako man ko kay ng imo. Pero alami baya apoy lang sad gyud. Sige, pahuway lang una diha. Sige, da lang da. Mugawas una ko be. Ako adto uno na tong pag-umangko nimo. Sige, ato Ingnay lang ko kay naluya ko. Ato siya dong. Niya na ko ining bakante nga kwarto. Niya tingali din ni susod ang pag-umangko ni Sima. Ablihan ang pultahan, be. Uy. Manigilak. Hala. Uy. Tiyo. Uy. Hala, may kalit mang kagsud. Uy, wala bagit ko makapanti o bra. Uy. Uy. Wala. Ay, kalami ni mo, day. Mas kang nindutan ni mo glawas, day. Uy! Sirahin! Babae! Unsa? Ano ni si Dro? Nahan kay ko ng pagmangkon si mong sawa. Nguyab ako niyan eh. Ay, dili ko musugot. Minyo na siya. Busayaw siya og tripping, ha? Kawo ganun ka anang yang banang buwag naman ka na sila. Busa, nguyab ko niya, ha? Konsugton ko niya, kiglibin ko niya. Tiyo. Ay, Lani. Misugod ka dito sa kong kwarto. Nag-brief ka lang. Kapagod ang ato panganin mo. Bigay mo pag yung Uri ni si Sima. Busa mo kay gayunta. Dali na. Ay, Tiyo. Kalamig kaksud. Ay, tugay na kung ginaminan ni mo. Maiin man dayon sa iyanan. Katakuan. Para ganang ka ng dako, ha? Ganahan ko dako. Bakay ni tanawa. Ako bu. Dali, mangigda tas kapti. Dali. Asoy nga. Agay. Askang tagbawag yun among duwas pag-umangkon sa akong asawa. Uy, dili day siya ang gibuwagan siyang banaw sa kabit. Siya giday ang mibuwag kay nangita siya og dako. Mao nga nakigrelasyon na siya nako nga si Chris. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Dylan, kinaingon, dili maayo nga mamangka ka sa duha ka sapa. Kay kung magkaabot sila, askang gubuta. Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Nay, Amelia, kung dili ka ganahan si Mambana, no? Ihatag siya na ako, ha? Ihatag siya na ako, day. Nabuang kabayot. Ihatag yun. Kung dili ka ganahan niya ba? Sige na. Ayaw, anak yot. Ba naman anak ko sa Daylan. Kung unsa may apan anak niya, apil na ka na sa akong pagdawat sa tanang kamatuuran. Ay, ikaw na good, Amelia. Ay, kaya no, nanalo ka na. Uy. Buang ng amiga ni mong bayot eh. Naibaw ko, oy. Joke na tong iya, ha? Pero kung magbinuang ka sa tong kaminyo ang Daylan, magkamatay kita. Kung masakpan ta mo sa imong babay, magdugo kid mong duha. Kangingingig ba ng imong gisulti, oy.
Pero mo ni tinuod. Day. Mao nga ayaw ginagbuhata kay na mangambot na lang ito. Uy, ipit yung kuba. Mahadlok di kang Amelia. Adlo ko eh. Legal wife ba yan na siya? So ako ini, unsa naman lang, kabit lang as in. Hala no, unsa pa man di ay? Aw, wa ko'y choice. Gawa sa pagdawat nga, kabit ra ko. Ay, nakaila si Amelia ni mo Isabela. It's a tie. Nakaila man po ko niya. Pero, wa siya mahibaw nga ako'y imong kabit. Alkansi siya. Muangyo ka ni mo Isabela. Ikaw laylik kay pananglit magkasugat ang inyong daan ni Amelia ha? Ano muli kayo man ko? Abi palang guilty. Na, bahala ka Wa pa ka masuitos ka isugan ng akong asawa day. Pigon magigan niya ba? No? Musukol po ko, no? Asa man ka? Sa mall, sa uptown. Okay. Ay, dugay na kung na makasuri dito. Ay, init king panahon ron yuts, no? Magpabugnaw ta dito Ay, mapabugnaw ka. Pero ako, mangitag laki, oh. Sana. Ay, daoy. Dugayan ko nakasakay, oy. Magtaksi na lang tayo, yuts, Mas may pa, dear. Ay, parahan ng taksi nga, nagpaingon din ay. Ay, Farah! Ay, dumay sakay. Kisapot ako. Ganin na akong nagpaabot ni Daylan din sa motel pero wa mo tungang animal. Nagkuhat ko sa iyang text o tawag pero walay. Pasig nagpauban niyang iyang buang niyang asawa. Pantinadyo ka na kung dilana ka. Shit ka. Thank you, Lord. Nakasakay ng yutang. Ay, daghan dyan rong pasahero yots. Kaya tin pa mauli, maro oras sa trabahante ug sa mga estudyante. Sakay kita, Mr. Driver. Uy! Mr. Driver? Sakay ba yung ko? Gamay ro man yung mga pasahero. Iro gano'n ito grabe. Sakay o, gamay ro pa ito na. Tarong nga pusing. Unsa man mo Si Sabina. Ato silingan. Ay, kupot kayo, mga bantay ta ha. May silingan mo dahil kong ikasakay. Amelia, apil ako nagkuyog mong Daylan. Wa di ay? Hala no? Uy! Isabela, doon na kay kusong isultin ako. Ito yun, doon na kayo pasabot ato, ay? Ako imong gisyon. Wala yun na, Giyon. Tubag ako. Ako ba imong gisyon? Tumukin mo lang, girl. Oh, ikaw! Dataan pang mahal. Kinay. Sabotahan, ako sa hero ha. Bangga ko ng Ay, driver, uy. Dali nyo. Kung pagkaway-away niya. Kamure pa sa hero akong yato, di man? Okay, mag-away ba noon mo? Ako! Sige na mag-ring yung cellphone ni Amelia Di man niya tubagon. Nga naman ka ni? Inman ka ni akong asawa ha. Hello, Dylan. Oh, ikaw! Oh, Uy, Yuts! Ay, mga akong asawa nga nung ikaw may nitubag sa yung cellphone ha? Ay, lagi. Unsa man ko'y problema ni mo na ako. Nga nang gisyon. Oh, Yuts! Mabuti ka, gisyon ka! Hain mo oy! Mabuti ka! Ay, kalit. Nagsakay ng jeep, Ay, ikaw may malitsay. Ha? Kung shiton, malipay ka. Uy, mura maligid doon ay nag-away na Yuts! Ano ba kapag-shit? Kinsa nag-away di oy! Emilio, Emilio. Unsa? Nga naman! Ay, murag inom na noy, Dylan. Unsa? Uy! Ay mo karon dapat kita kay magmotor ko! Apason ta mo Yuts! Shit ka na ko. Kinsa man ka mag-shit ako? Apason ta mo Yuts! Ay, ayaw na lang, boy. Ayaw rin na biyot. Binuang di abayuta ka! Aboy kay mo anha day ko! Usab ha? Shit ka na ko ha? Ay, sa buot pa ka! Ano magbuot pa ka? Ha? Ano magbuot ka? Sus! Ang buot na mo may hanap ka. Nahilas Mas labaw pa ka! Ayaw nagihulong imong jeep, ha? Ayaw nagihulong imong jeep! Ay, ni mo! Ay! Agay! Agay mo rin magagkabayo imo kong ipatiran leche! Bagay mo ako! Babay mo, di kutsilyo! Kutsilyo! Apil ang kutsilyo! Apil ang kutsilyo! Apil ka! Mo nang dapit
nakita giingon ni Bayot. Mo na siguro ng jeepa ang ilang gisakyan. Padulaan ako, Oh, uy. Uy, maunagin yung jeepa na. Nara si Amelia. Uy, nagbawas-bawas silang napatay silang doon ni Isabela. Patay na ko ini. Masakpa lagi ko ini. Sikitan akong jeep, Bay! Hoy! Driver! Paulungan na yung jeep! Paulungan na! Ano yung imong babae, Dylan? Ako, Dylan! Ano yung imong kabit? Ha, kaya Banata ka. Sabton o pasayloon ta ka, Dylan. Salamat kayo, Amelia. Pero sa sunod, patyo na nako imong kabit, ha? Uy, usap. Di na guday. Lahat? Uy, kaya day, ha? So, kay love, di ka day. Wanay lain pa day. Kamaupig ka ta. Asang ang weakness. Tay. Ay, nag-us ba nga mamabay ka, ha, Dylan? Uli ng buwan? Nag-uli ng taon, Bayot. Ay, swerte ka, Dylan. Swerte yun ko. Love kay kasi akong amigo, no? Oh, love, saan na ako siya, Bayot, oy. Nya, love lagi. Sabad yung live, oy. Kung lahat ni mo ang imong asawa, di ka ganta mong itaglain. Sa asawa dapat, no? Matagbaw ka lang sa imong asawa. Tagbaw na lang ko, Bayot, oy. Natinta lang ko atong Sabad yung, itong bayana. Tintal. Mo lagi na. Wow, nya. Kung tintalon te ko. Makatintal sa dahil banta dahin ko. Uy, ay pag binuon niya Bayot ka. Basig ikaw na say bugnoon ng Amelia, ha? Ipasaylo na ba ako niya? Nitagam na ko. Samo kay ning mangita pataglaing kalipay, oy. Makay stress. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Tina. Ginaingon, mahal ko kaayo ikaw. Gibuhat ko ang tanan aron imo kong higugmaon apan pakyas ko. Mao nga, ihatag ko na lang nimo ang imong kagawasan. Ining nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Mahimo pa, Noel? Ayoko na ko sigihig istorbo, bi. Ayoko itupo nga to ni Gary. Kay wako'y gusto niya. Ikaw nga kung gusto, Noel. Si Gary ang may gugmani mo. Ug dili ako. Busa, sige na. Sukta siya. Pero ikaw nga kung gusto. Uwensa man, gusto ka. Itugyan ako nimong akong lawas. Aron mo to kang mahal ta ka. Sige, dad ako bisag asa. Kay itugyan ko nimong akong lawas sa tumang kasayon. Ato na ko, Tina. Basta, kay gipibaho ta lang ka. Nga si Gary ang nagugma nimo ug dili ako. Ato. Mangita gid ko paagi nga maangkon ta kay Noel. Buhaton ko gyud ang tanan. Kutob sa kumahimo. Unsa? Uday, dako man gyud gusto si Noel nimo. Tabangi ko, pi. Nga mapalhin rin akong iyang gusto, pi. Sige na, day. Sige tabangan ta ka kay wa man ko'y gusto niya. Sige, mangita ko paagi nga maangkon nimo siya ug imo siyang mabana, ha? Salamat, day, Rika. Salamat kayo, day. Sige na, day, Rika. Sukta na taon ko. Bueno, birthday na ko rong Domingo. Ani ha? Kay gusto ko nga anak ta katubagon sa gihati mong gugma. Birthday din nimo. Okay ning karong Domingo ang birthday, no? Sige, mani ko. Magda ako regalo. Sige. Nya, salamat daan, ha? Gamay naman day ka mga bisita, day, Rika. O, na maulin man sila. Hubog na ka, day? Ikaw, hubog na ka. Tanan nun sa kwarto na ako, nahubog na ka, aron makapahuway ka. Tana! Tabagal ako, day. Kasi man, nabagaon ako sa kunggong mga gihadi ni mo, day. Sige na. Ipahuway sa na, uy.
Sige, ta na sa kwarto, dali. Tina? Ikaw ning kalit kami sa kwarto o naghubo kasi mong sapot. Huwag ka ba maibog niya akong lawas, ha? Huwag na ko'y pisang kamay na lang hapin. Noel. O siya na. Dalit manida ta. Mahal, di kaayo ka, Noel. Mabuon ko una ning akong... Oh, katuski ka na, Noel. Hinay lang ha, Virgin pabaya ko. Ni... Pagkasli ko, Gani ko di mo pagkaslan. Iki, hatagid ka, Noel, nagkasal na ta. Pero permi kang makulanon. Kanatungol kay... Wa ko'y gusto ni mo bisig kamay. Nagpakasalan lang ko ni mo. Kay gihulga ko ni mong ikiha o grape. Minyo na ta. Imo na kong asawa. Wa ko'y gusto ni mo eh. Busa magmahay ka. Nga ko'y imong nabana. Mahayan mo kiniugda ko hangtod sa hangtod. Noel. Uy. Di ka na. Noel, kadiyot lang. Mga uno na ta. Nakasukad na ko sa lamisa, oh. Dagi mo eh. Kung gusto ka. Upuwari ko sa mo. Ato kong kaon. Huwag ka gihapoy kalipay. Uban niya, Tina. Kung wasa'y gusto ni mo. Pasagti na, oy. Kung ako ba'y ikaw pagbuwag na lang mo. Nay, mahal na ko si Noel, Nay. Mahal ko kayo siya. Akala ko tayo na dua magkasama. Mga panaysulti ni Noel Gaw. Gusto ko nun siya nga makibuwag ni mo. Nagkasal naman ang tami. Pero bisag kamay, huwag ko mabati ang kalipay o paniya. Tungod kay wa siya gusto na ko, Gaw. Buwagin na lang siya eh. Hatagin na lang siya o kagawasan nga makabiya ni mo Gaw. Di mangyapon ka malipay uban niya. Magmantuod mo, apan, way gugma. Aw, ikaw rin ay doon ay gugma niya. Ikaw rin malipay, samtang siya, wa. Ibay gani Gaw. Siya ang tinuod nga nahigugma ni mo. May tao pa ba siya ang karon Gaw? Mao, sige, Gaw. Maayo kay wa si nanay ron sa bay. Paanhi asigari, Gaw. Sige na. Tinood ka, day? Gisugot ako ni mo, day? Ganahan pa man ka kanako. Bisag minyo na ko, dili na virgin. Nakigsulti si Bay Noel na ako. Malipay ko na siya kung magkarelasyon ta. Aron hingpit na siya ni mo nga hatagan og kagawasan. Makigbuwag ko na siya ni mo. Kun mao, gisugot na ka. Tanas kwarto na. Gusto ko nga imo kong lipayon. Gusto kong makig og lalaki nga tuod nga nagmahal ako. Tanas sa kwarto, Gary. I must forgive. Gary. Tuloy na kong gusto. Gary. Balik gusto na, Gary. Let's not bring this out Salamat kay musugot ka na nga buwag tata. Salamat kayo. Hatagan ta na kasi mong kagawasan, Noel. Og karon nga nakatilaw na ko sa kanggari. Nabalhin na sab nga to niyang akong gugma. Kay mas dako og mas taas ang iyaha kaysa imo. Ano ba sang nawili ko nimo sa una, oy? May relasyon na mo, ha? May nitabo na ninyo? Daghan na. Dito pa ko ma-virgin niya. Go ahead. Sige, panghakutan ng imong mga business among bay. Uli dito sa inyo. Ug ayaw na yung pakita na ko, ha? Kay di na ko nimo. Layas na sa dayon, Noel. Yatagan ko na lang sa iyang kagawasan ng akong bana nga way gusto na ko bisag gamay.
Nakakita naman sa kong mas labaw pa sa iya. Sa wa ko gyud patuig luha bisag gamay na lang ang akong bana sa among panagbuwag. Uy! Ug mao to mga listeners atong Palimay Drama Compilation Part 61. Usbo na ko pagpasalamatan iglabi na si atong solid listeners na si Oscar Abaydog, si Rumi Boy. Salamat diha sa imong pagpaminaw diha sa Misamis Oriental, si Rumi Boy no. Salamat kayo. O si sa patong uban ha, atong pangbasa ganina. Si Helen Basil, salamat kanimo sa imong pirming pagpaminaw. O si Lisa Aduan diya sa Kuwait no. Salamat kanimo diya ma'am Lisa Aduan, amping-amping da no. Buwit Lidra, salamat po kayo sa imong pirming pagpaminaw. Kung kang Liquins no. Kang Liquins amping po diya ma'am Liquins da sa Abu Dhabi. Salamat po kayo sa imong pirming pagsunod sa atong mga drama. Kang labi na kang Lina Buna, salamat po sa pagsunod sa atong drama no. Ug atong mga listeners da sa laing nasod, salamat kayo diha labi na sa atong mga subscribers no. Salamat jud kayo sa imong pagsunod o katong gusto mag-comment lang para ma-appeal nato sa atong mga vlog pagbasa. O atang-atang atong part 6 ito mga listeners, maghinay-hinay na po tag-edit para ma-upload na po dahil nato no. O daghan kayong salamat